Kumusta mga higala? Nagmaayo karon ang ato ang kahimtang ba tungod sa daghang mga trahedyang nahitabo diha sa Pilipinas. Maglisod na ta og pangilabuhi, malibog atong utok ug asa na ta mangita sa atong mga panginahanglanon sa kinabuhi tungod kay nabalakat ang maayo sa atong kahimtang. Daghan kaayong mga kalamidad nga nahimo ining kasamtang ang panahon karon sa 2026 na ay baha nga naguna, bagyo nga mingabot, linog, unsa man ay kastigo baga kinigikan sa kaytas-an. Ang ato bang mga nabuhat dinhi sa kalibutan, mga sobra na kaika dautan. Kaning mga atong gibuhat nga dili maayo nga wa na nato mamatikdi sa atong kaugalingon. Nasuko na siguro nato kayo ang Ginoo tungod kay di na ta maminaw. Nakalimot na ta sa atong obligasyon sa atong kinabuhi diha sa atong kaugalingon pamilya, pagkatao mismo ug sa atong isig katao. Kitang tanan pwede man ta gihapon nga mubalik sa normal sa atong kinabuhi kung unsa atong gibuhat. Mga ilang tagpasaylo, pinitensya sa atong mga sala. And then, maning kamot nga mabag-o ta sa atong kaugalingon. Maura siguro na kay magdaghan pa tagbuhat gusto ko galing masayop na pud ta. Kataw-an na lang hinuon ta sa uban. Dili na ta mahimong nagasubay sa mga tarong dalan sa kinabuhi. Daghan na tagkabalaka. Dili na ta mahimutang. Di na ta halos makatulog. Mao ni ang atong sitwasyon karon sa ato ang kinabuhi. So ang ato diha ampo na lang ta. Mga tagpasaylo kung unsay atong mga sala na buhat. Din paghuman balik tas normal nga unta dili na pud ta magpakasala pag-usab kay balo man ang Ginoo nga bisag unsa pay naa sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing nahibal-an naman sa Ginoo. Kabalo naman siya tanan ana. Usa kabalo siya kung unsay angay po nato nga buhaton ug kabalo pud siya kung unsay iyang buhaton nato. Ilabi na kung kita magbag-o na sa atong kaugalingon pagkatao. Di na ta magpakasala pag-usab. Ana lang sa siguro mga higala nya manghinaot nga kitang tanan magtinabangay gikan diya sa mga nagdumala sa atong panggobyerno nga wala na lain masulti pulong nga dautan tungod kay sila usab magbag-o sa ilang kaugalingon. Kinahanglan kitang tanan dili kay isa lang, duha, tulo, pipila. Mahimo man gud nato na pero di man tagod parehag huna-huna. Wala ta kay baluog unsa ni siya nga klase nga tao dili nimo makontrol kay siya mismo siyang kaugalingon di pud siya kausab. Dili nato makontrol ang tanan nga sitwasyon sa kalibutan tungod kay kitang tanan dinhis kalibutang tuldok lang. Dahil nasa kutob ug hantod sa sundigayon. Daghan salamat sa inyong pagpakig-uban. Bye bye. Love you all.